Hello guys. Gikan day meron ni travel me naninda dito sa Cabulao, Mabini, Bohol. Gikan ba jud mi dito sa Cabulao na biyahe wa mi magdahom nga ngani among mabutan diri. Paano ni siya guys? So guys, ato tapadong datos na ay truck di karga nga napatiyan. Tanaw tayo naglitad. Daghan nagi-park diri kay mga dagko dili makaagi. Gikan ba jud mi datos Cabulao na biyahe wa mi magdahom nga ngani among mabutan diri. Paano ni siya guys? Kanang naay napatiyan ra truck di karga ba? Ja diring dapita gitrabaho ilang karsada. Sa morning daghang nang park kay di man makalusot. Nako nagagi sa Pilapil diri o. Humayan diri kabasakan, diri sa Pikas Puti kabasakan. Nice weather diri guys, oo. Sa natural beauty of nature. Hello guys. Gikan day meron ni travel me naninda dito sa Cabulao, Mabini, Bohol. Unya mao ni paguli namo ako nan lagpas ako tulay kaning baklay kong ari padong. Na ay truck di karga dadto na patyan unsa mao ning daghang kadyong mga sakyanan. Dito pa may gamuhang imong multicab dito pas unahan dito sa baryo. Sa baning hindi naman ako kailangan sa ning baryo ha. My god. Ano lagi to diri dai series ay nabitag na ay wala naman di ay humana ay wata kabot guys humana nagbitag sila. Then ay kung papanak to na day hong partner to naman na kayo namin ay multicab bode ni pero makaagira ang mga multicab gagmay sakjanan na adto dito na daghan ni siya kay di lagi kaagyan kung mga sakjanan.